Salamat ko dako nga nabati na ko ang pagmahal sa akong anak bisan tuwa sa layo. You have given me my breath. You have given me my strength. You've given me everything I needed. You have showed me how to shine. You show me love all the time, and in my heart I feel it. You always show me how to face another tomorrow, and you're always by my side. You're my mom. There is no one else like you. You're my mom, and you always know what to do. You're my mom, and you know I love you too. You're my mom. Because of you, I know who I am. Because of you, I know I can do anything that I want to. I don't have the words to say, but I'm thankful every day. God has blessed me. Wait lang. Nangita kami ni Ma'am Bobby Buhayan. Ay ko, Ma'am. Hi, Ma'am. Happy Mother's Day. Surprise delivery for you po. Daghan may kita. Ano si Ma'am Delia? Oh, happy birthday, Ma'am. Kanina si Vic. Anong sa... Si Ma'am Mevy Paraga. Ay, hello po. Happy Mother's Day. Okay, sige. So, pwede mo ba yun? Sige po. Kaya mura, grabe. Ulan dyan kayo itong panahon nun. Ano magka pwede ng plaster, ma'am? So, ngayong hapon ka natin tanan. Ingatan ninyo po. Ma'am, answer, no? So, ma'am, basin na tingala dahil mo kinsa mi. Ngayon ni Kulit Pigabot, din namin mga dala, no? So, anyway, kayo magpila sa amin. We are from Everything Surprises po. So, natin sa ka-special person, yung gusto mo i-greet today on Happy Mother's Day. Palakpakan naman natin na pumatagos, ha? Happy Mother's Day sa kanang mommies. Gana, dari karon, no? And then, happy birthday kay ma'am. Ma'am, sige nga ni mo, ma'am. Ma'am Delia, no? Happy birthday din sa mo, ha? So, ma'am, inganan lang tayo mo ka-special, inganan ka love. Bisan wala siya dari is gusto lang niya ipabati sa inyo. Gusto mo kayo hinigod pa, no? Kaya mo may bawang kisagata gani? Si ma'am, basi na ay, napakayas ka, ma'am? Napa? Ah, wala? Ah, sige. Ganyan. Okay, so magsulot ka. Karon, inani lang mo ka-special niya, no? Nga wala siya dari, pero nakaselebrate siya sa Mother's Day o sa birthday celebration ni Ma'am Delia, no? Ma'am, kalaw ko dawat, happy Mother's Day na siya ipadala sa inyo nga. At ang 2 dozen bouquet of roses. Happy Mother's Day. Palakpakan naman natin si Ma'am. Okay, so siyempre, para sa bang birthday celebrant, tapos sila ipadala sa inyo nga, ma'am, nga bouquet of roses. Happy birthday! That's for you po. So, syempre, kay Mother's Day karon, napag-ipadala ng special bouquet para kay ma'am. So, ito para sa inyo nga sabi siya, ma'am. Happy Mother's Day. Okay. Wait lang, si Saro ko yung pangalan. Basta mali, ano kung tagaan, no? Si Ma'am Vic o si Ma'am Medi. Kasi Ma'am Medi. Ikaw, ma'am. Okay. Gayon, si Ma'am Vic. So, for you din, ma'am, happy Mother's Day. Inanisab ka pa special.
A bouquet of roses. Ayan, so grabe ang sitwasyon karon, gaulan, no? Isang gaulan, pero still, padayon ta sa paghatag ng mga surprise gift. Grabe ka special mong upat, no? Nakadawat karon o mga special bouquet. So, dili lang kay kana para po ni kay Ma'am Brody. So, naapot siya ipadala sa mga ma'am nga Ferrero Rocher, chocolate. Ayan, happy Mother's Day po. Ayan. Ang sweet naman. So, syempre, kay Mother's Day daw parawan, inanisab ka ka-special, ma'am. Nakasab siya ipadala sa inyo, red ribbon cake, ma'am. Happy Mother's Day. Sakot na pa na mo, kay birthday man mo karon, no? Update na ka na. Okay. Sakura, ma'am. Ay, hawin. Buta na, ma'am. Okay, so happy Mother's Day sa tanang mamis ka natin once again. And then, especially sa celebrant, happy birthday, Sab. Okay, so excited na ka lang kisay gahata gani nga surprise. Excited na mo kisay gahata gani? Kinsa ka hali, no? Si ma'am, basit na kay Secret Admirer, ha? Kasi na may mga Secret Admirer. Okay, so karon may bawa na ito kisay gahata gani nga surprise. Ako ang basahan ang letter, okay? Sige po. Excited na. Si may manghilak ron, ha? Pero hilak lang, okay ra. Sa akong kinakusgan o yaw-yawan nga mama. Kinsa kaling mama, ha? Uy, mga mama nga ni silang upat. Kinsa kahayaw-yawan nila, no? Okay. Happy Mother's Day, ma. Ang pinako o ang ako ang trabaho ang pinakalisod nga buhaton. Mas lisod man di ay maghanay og mensahe para sa imuha. Bitaw, gusto lang ko magpasalamat sa imong sakripisyo sa amuha. Dili kabayran og salapi ang imong pag-antos. Ma, isip usa ka anak nimo, daghan kayong salamat sa tanan. Kaysa tinuod lang, ayha na nako matagang taman o unsay bation. Ang malayo sa inahan, nga sa panahon nga naay bation sa lawas. 7 ka tuig nga wala na taga-kauban o dili lalim mahilayo. Makamingaw, imong sermon sayo sa kabuntagon. Pero karon, dagko naman ni, kami na po siguro ang mag-sermon sa imuha. Baliktad na ni Ron, ma'am. Bali na ang panahon. Ayaw na palabi og papadlong pod. Kay dili na baya kabatanon. Unya, wala para baka kakita sa imong apo. Gikan ako. Ha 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 ha. I love you, Mother Earth. See you soon. Happy Mother's Day and happy birthday sa mama. Nagmamahal ang iwang anak ang si Ma'am Gagang. Palakpakan naman natin. So, yan. So, si Ma'am Gagang is nasa Madrid, Spain. Apo. So, karon tears of joy. Naghilak gid si Ma'am. Kana, Ma'am, imong luha na side ko nga kana is luha na siya sa kalipay, no? Inani giday ka ka-special, inani ka kapalangga sa imong anak nga bisan tuod wala siya diri, still no, gipabati niya sa imo ang sa kanya kay hinigugma. So yun ani nga pamagi ang presensya still naka-celebrate sa birthday celebration ni Ma'am Delia o sa Mother's Day para sa tanang mommies karon nga na diri. So okay ra mga ko ninyo ang response. Unsa inyo ay kasulti sa inyo ang nadawatan karon o unsa pod ang inyo ang response lang sa sulat nga sulat para sa inyo at sa imuha ni Ma'am, may mga anak karon nga nasa Spain. Ako dali lang man. Kadool, Ma'am. Kadool, Ma'am. Hello. Hello. Ayan. Salamat po dako nga nabati na ko ang pagmahal sa akong anak bisan tuwa sa layo. Nagpasalamat ko sa tanan nga ni abag niya karon
ang tanan wala may mahimo gikan ni sa kahitasan sa atong labong makagagahog. Ang iyang mga pulong nga iyang gihatag kanako. Noon di ako nakadingon ako. Nabadlungon na day, ma'am. Okay na naman mo eh. Okay na, nabadlungon na ba? Ipaduli mong kuhan, ma'am, sa mic. Ayan. Sige, igot na lang ito. O sa man, mauna to. Sige, dagang kayong salamat, ma'am. Palakpakan naman natin. Wala na kayo kadungag, ma'am? Buot na kayo. Buot na daw kayong dughan. Mga may tubig, big, para kayo, ma'am. Basinyag. Igot na lang ito. Sige, later na po, ma'am. Pangayuan, tikaw niya. So, pasa kay ma'am. Okay, sa atong birthday celebrants, dagang kayo day, ma'am. Salamat sa imong response, no, para sa imong anak. Nasayod ko nga kanay mo ka, isluhan na siya sa kalipay, no? Mag-celebrate lang ka magmalipay sa karon. Especially nagsaulog pag ito sa birthday, sa adlaw na tawahan ni ma'am. Pila edad mo ka, ma'am? 46. Ayan, happy 46th birthday day, ma'am. Karon ginakagawa to kag special nga bouquet po para sa imong birthday today, ma'am. Usa to ni may kasulti sa gahatag ani ni mo. Sister, di ba ni? Sige. Ako yung istorya sa naghatag ini kay thank you very much. Sa iya mismo, ma'am. Salamat kayo. Salamat gang. Discount mo kay. Yung tawa may api. Api limit nga dito. Sa si Mama na dito daw ang tagal. Wala daw may mag-ibo. So thank you. Ayan. Papo ka naman natin si ma'am. Dagang kayong salamat, ma'am. Ay, pugi mo luha, ma'am. Nag-iingat tayo mo, wala mo yung appeal. Na-shock na mo, na-appeal di ay. Okay. So, special gyapon na sa inyong sister, ma'am. So, dagang kayong salamat sa mga response po. Next, si ma'am naman. Sister mo tanan? Okay. Lingkod lang. Saan mo kasulti, ma'am? Ay, dapat muhatag mong birthday wish para sa itong birthday celebrant. Hawak ko lang po responsa. Response dayon, wish po sa ka-birthday. First of all, salamat ko sa ako igsuon nga si Gang Malin sa iyahang surprise din kayo kay abi ninyo muli na sa tami or ready na nga muli dayon apot wako kabalo sa plano po siguro no nga ma-surprise pud ko karon nga hapon aton sa Mother's Day nga celebration so mao ni karon nga wala may kagikan, wala may kadayon pag-uli, dayon. Nada ay ko na dawat na flower, na gift, na surprise. So, gang, thank you kaayo kay... It's okay, ma'am. It's okay lang po. Sige lang, panay lang. Salamat kayo kang kabisan niya na anong malayo. Pero, doon gida kayo atong mga kasing-kasing. Thank you kaayo, Gisgan. God bless you. Keep safe always and good health always, God. I love you. Ayan, palakpakan naman natin si ma'am. Ayan, dagang kayong salamat, ma'am. It's a tears of joy once again. Luha na siya kalipay kayo. Dili na ito mabalaan, no? Grabe day. Palangga ko na ito sa ato igsuon, no? Sabi sa minani lang mapaagi ba? Appreciate ko na ito yung effort. Okay, next si ma'am na sa... Okay na naman. Salamat, daigang mo. Dili dyan malaki yan. Okay ra. Noy, gini yung gitawag nga, everything surprise. Sa naul kayo siya. Kay, abi na ako, sa naulit yung ko sa Facebook ka, hindi ay. Inaat mo na nga, may mamimbro na ka na mo sa mothers. Nga, mag-greet ka na mo, di na ka mapulan, may nuro, Happy Mother's Day, kay apilo naman po ka na mo. I love you kayo, damon at pak. Salinaw, ibibingaw na kunin mo. I love you guys. Salamat. Oh, kaya mo salamat sa inyo ang kwano. Bisag ulan dyan kayo na amo. Tuhod og alang ani sayang mandok na surprise with me.
Abi lang good na mo, o si mama lang, apil mo dahil may, tawag mo dahil may mama. Basta kang, I love you. Thank you. Ayan, nagkakaisa lang ito. Palakpakan naman natin, nag-iiyakan na po dito. Ayan, grabe no, puro mother, yun mo tanan. Puro mga girls. Okay, so, happy Mother's Day sa inyong tanan, pati sa mga mommies nga na diri no, happy Mother's Day. And then, happy birthday ulit sa inyong ma'am. Kana inyong luha is luha na siya sa Kalipay, luha sa Kamingaw, luha sa kanang wala kita ga-expect no, nga naday maabot kay ang giingon din sa inyo ha is si Ma'am Ra, yung anong mama mo na ay surprise. Ingnan to, dili magibog-ibog na. And then shocking, na di ay palangga biday mo sa inyong sister. Wala gid silang kalimot sa inyo ha. So, bisan pa man sa kalayo niya, nasa Spain, o bisan pa man nga, dugay na siyang wala kauli. At least no, iyang presensya, gipapati gihapon sa inyo ha nga, love gid gihapon mo niya. Okay, karon kay murag, wala naman si ay, birthday wish, wala na siguro, di na lang, kaya dagat na bisita mo, no? So, dagat tayong salamat sa pagdawat ninyo sa mga diri from Everything Surprises. Anami cake, so okay ra, briha lang cake din. Wish lang siguro ka ma'am, kamo tanan. Kisa na lang mag-represent. Ikaw na lang ma'am. Natay cake, alam ka mo ng happy Mother's Day, mama. Okay, so yan, so karon isip birthday sa ni mo ma'am, unsa imong birthday wish o para po sa mga ma'am, unsa imong mga wishes or mga declaration sa inyong life as family, okay? Sige, so mag-start na sa mga kay may parents. Atong pangandoy, bako kinabuhi nga nakagan pa ko o daghan pang mga gasa, daghan pang mga katuigan, dangat sa akong kinabuhi. O pagmalipayon ni tiguok pa rin ka. Ang akong pangayoon, daghan kaong salamat sa Ginoo. Naagi ni ini mga gasa nga grasya nga akong nadawat o ang mga kaigsuunan nga nagkahiyo sa karon daghan kaayong salamat. Labi na sa akong anak nga tuwa sa layo. Nga dili na nako makita kanunay. Daghan kay salamat nga nagtandog sa sila namin. Ito lang po. Ayan, sila ka kayo salamat ma'am. Ikaw naman po na. Ang birthday wish po sa mga adlaw na taon karon ma'am. Ang ako ang wish na ngayong panglawas, more years to celebrate, ayun, ang malipayon, kung magpuyo ang magmalinawan. That's all. Ayan, so, dungan mo blow sa candle, ma'am. Sige, 1, 2, 3, blow, ma'am, tayo. Yay, palapa ka naman natin. Okay, so happy birthday and happy Mother's Day sa tanang mommies. Kanadali karon. Sige, blow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wait lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Palakpakan naman natin. Ayan, so happy birthday once again, ma'am. And happy Mother's Day ulit sa tanan. So, kami din, ma'am, napasalamatan kayo, no, sa pagdawat niyo sa mga diri from Everything Surprises. Nangutan na lang ninyo isa-isa kung sa inyo ang gibatis na surprise na gihatag sa inyo sister karon. Okay? Start ka si mama. Happy. Kasi mong gibati, ma'am. Ito, malipayo, nalipay ko nga nakadawat jud ko og surprise. Nagikan sa muang sister nga makayonon. Naon nga dili mamangkay kay para maapil na siya namo og mamother na siya. Kay just this morning, ingon siya nga napulaan na jud ko og greet ninyo ang Happy Mother's Day oy. Din ako siyang gainan nga try your best nga maminyo ka nga mga nakod ka kay dili ka mga anak. Sige po ka mabilong na mo nga Mother's Day. Kaya ka na magbibigay mo nga Happy Mother's Day kay di man ka mama, sawa naman ka. So katawa siya. So nalipay ko.
Salamat kayo, ma'am. Ibay po to ani ako mga audience impact eh. Pwede June, tulungan mo. Thank you kayo ninyo mga ma'am. Mga banggritan niya mga friendship. Mga batchmates sa high school. Thank you kayo. Wow. So, bago pa dahil sila napot sa... Ayan. Ikaw, ma'am, para si ma. Ang saan yung magibati sa surprise? Nagyatag si mong anak karon. Ang akong gibati. Ang gibati na ko dili. Igo og tumag ang akong kalipay. Kaya wala man ko magdahom nga ingon ani diay mo abot sa ako nga naay surpresa. Ako ba yan, ingon ko nga dili ko magpaagas og luha kay bahad na ko unta pero unsaon na bigyan na pugngan. Luha na siya sa kalipay, ma'am. Okay na siya. Dili man jud mapugngan ang akong kalipay luha mo ining agas. Magpasalamat ko sa akong anak. Salamat kayo sa akong paniligon nga ingon ani ang akong mga anak ako pa nga nakita. Amen. Wala nga ako. Ayan. Dagang kayong salamat, ma'am. It's okay lang po. Luha na siya sa kalipay. Ikaw, ma'am. Kung sa'yo mong gibati sa surprise, nag-atag sa mga sister today. Sama sa nabanggit sa mama o sa akong manghod na of course na surprise na nalipay ko sa surprise na nahitabo karong hapuna. Kaya surprise gid kayo na wala gyud bisag isa ka message gawas lang sa among birthday celebrant kay na dahil siya yung mga partial na kuan info. Pero ako in my part nothing wala jud. So siyempre mixed up feelings. Matod pa nimo luha sa kalipay, pero ako lang luha sa kalipay. Di ko kasabot kung sa itong luha pero in general, sa Binisaya pinag kinapatay istorya, dili po matukip ang ako ang kalipay karong panahon na. So, salamat po tayo ni Lord sa kamo nga instrumento. Diin, ma-feel na mo karon ang kana bang sa tawag ana. Yes, unusual jud na pagkanang surprise nga mo ang na-experience karon pa ever since, no? So salamat jud kaayo sa taliwala sa panahon karon, pero dili lang dai ang ulan mo ay nitulo asa sad ang mo ang luha. So thank you kaayo sa mga panalangin sa blessings. That's all. Ayan. Thank you so much, ma'am. Ayan, nagkakayong salamat. So next, si ma'am na po. Ilak na po. Another ilak na po ni ma'am. Salamat nga ani gan. Nako kayo ning kalipay na ko. Tinaputik sa naon. Thank you. Okay, so dagang kayong salamat sa inyong tanan, no? Sa inyong dali, especially sige, pilitin niyo tanan. Lilahi naman. Buhayan. Buhayan. Okay, so family buhayan na lang, no, in general. Mapasalamatan kayo ko sa inyong pagdawat diri sa mua. And then isip everything surprises, nalipay kay Migdakro sa inyong kalipay nga nabati karon do. Na-feel din kayo na mo bitaw ang gugma sa inyong tibok pamilya.